guys, good morning. For today's vlog, manghugas na ko plato guys, kay humana magkaon na kong mga tubidog, so kung hugasan karon ang mga plato mo ang rice cooker. Kay si Banana guys, ming lakaw naman kay karon Monday, so sayo gid siya mo lakaw kay mag-vlog ceremony sila. Aron akong buhaton, maghugas na kong plato kay para malimpyo na ang amuang banggera. Kung man ani ako ana dayong trapuhan ng amuang oven kay nagamit man. Mo na po'y trapuhan. Then next upod na akong buhaton is trapo na pug lamisa kay ang among lamisa gi ko na pud sa mong giring. Next upod na akong buhaton na paghuman sa lamisa. Maglabay na pug basura kay para walay basura na sa sulod kay bisag na maabot karon nga mukuha basura. So maapil na to ang atong basura na adirin gamay ana guys. Pagka man na po nakuglabay basura guys, dito na po ko sa kwarto proceed kaya kung nakulimpyo naman kwarto. Pagka man sa mong kwarto guys, pahuway ko gamay, ayha na po ko sa sala. Pero dili sa ako mag general cleaning guys kay ganang murag wala pa ko sa gana mang limpyo kay ang mong balay. Sige man nagilimpyo ni Banana pero wala jud kanang digid bitaw para sa kuan guys kanang pang general cleaning. Mariyari retouch naman to. Muna ako. Ugma ako mag general cleaning guys kay bakaon niya na ako'y lakaw. Aw naagyo ko'y lakaw kay na ako'y kwaon dito sa sentro. Mo nang ugma ako manglimpyo guys oy. Pero katulgon pa kay ko gasing ano. Kagabi guys lami kay akong tulog guys sa diha akong Persian guys gasigi og pamukaw kay nagsigig pangayog kaon. Gisapot akong Banana guys kay kasigirag pangayo og pagkaon taod-taod pagkaon basta kay katugong pagkaon nga akong gipundo bitaw gitapad na ako sa kuha guys ang pagkaon niya kating daghana puno kayo guys isa kay ngon ani guys oh puno kayo isa kay ngon ani gipuno jud nako nahurot guys wala na abtag buntag taman ra og alas 4:30 nahurot sa kadlaw nahurot ang iyahang cat food mo tong nakamata ko alas 4 guys. Alarm man na ko siya guys. Alas 4 jud ko mamata diri guys. Unya kay sayo pa man kay alas 4 mo tong. Pagka alas 4:30 na ngay siya kaon. Pag guman niya kaon kay kuman siyang bantayan magkaon guys kay ang kaniya mga iksuon mga dugi-dugs na ko. Ako ra may bantayan guys. Wala ko musalo man sila. So mo tong ako sa siyang gibantayan nagkaon. Pagka human niya kaon, nagdigamo na dayon ko guys og alas 4 sa kadlawon. Kay si Banana pagka alas 5:30 mamata naman na siya guys kay sayo man na siya maligo kay sayo man na niya kuhaon ang iyahang busing sa Lunes mo to nga pag mata niya andam na ang tanan. Nanawa guys nakasukan ako kay nalimtan yung inom ng serpentina oh. Ingon ko sayo sa buntag na ko nagikuha alas 5 pa lang gikuha na nako na para makainom ka. Kunya imuhang kalimtan siya nga. Magdali-dali mo na siya guys. Basta Lunes guys. Daghan kay na siya malimtan. Yang cellphone, mga shampoo na ngalimtan. Mo to na. Nakahinomdom siya kay gaan mo ko yung bulsa. Ang shampoo. Ay, yada yung shampoo. Yada yung cellphone. Yan ko shampoo na. Naka-shampoo siya. Wala po lang kayo. Mo to. Ikuha na po na ko siya. Kuan, shampoo ni. Saka na po ko diri sulod. Hindi padalaan po to na ko yung serpentina guys. Ko nga. Naman guys sa pintina diha. Mag-inom na lang, magpainom na ako siya yung gabi kay nag-inom man po to siya ganina og kuan guys kaning bayabas. Okay ra dili siya kainom og sa pintina kay nakainom man tog bayabas so dili ra kay ko mag-uol. Kuan lang may ana lang ko niya yung gabi inom kag sa pintina kay giubo to guys. Inan ako siya hinay sa na yung sigarilyo. Motong ganahinay siya sigarilyo din. Inko pag inom og sa pintina yung gabi kay para dili kay magsigpa maghot. Kaya makatulog mo makauban, madisturbo, sige, ubo. Inom ka ng serpentina kay tambal mo nag-ubo po ang serpentina guys. Yung siya, unya, alang gaya. Mag-init daw siya tubig, unya. Mag-serpentina daw siya. Maoto nga. Nakasukan ka dyan. Maydra ang kasaba guys kay. Di raman po kumakuan kay nakakuan na magbayabas og saban na. Pero wala gito na kay na og herbal guys aho. Ako ang baba mo gyud Herbalife. Di gyud ni mo undang og yaw-yaw. Nya pagkahuman palungan dig cellphone pag manawag di na din to bagon kay ano magpatanga-tanga nga.
Sayog ko sa buntag nang wag serpentina kay para makainom siya. Nalimtan ako ko nabantayan ko na. Nagkuan wala siya kay naman kaning serpentina wala ko kabantay nang kakuan ba. Nakabantay. Di nakabantay ako mong na ido ang serpentina sa iya guys. Ganina wala na ko naduol kay pag human na magpamahaw. Ning tindog man dayon ko guys. Kaya hindi ko na ako ang mga dugi. Pakaon man din ako kung mga dugi kay di naman kahulan sa right sa manok na ilang nakita. Otong sige na magaban na otong gipakaon na din ako. Gipakaon na dayon ako akong mga dugi pag human ako. Tao min tindog din ko sa lamisa motong wala na duol na ako iyang serpentina kay ug ako atong giduol sa iyang baso mainom dito niya. Wala man ako giduol. Napo ko sayop ato. Motong wala na kay nako yaw-yaw. Ay, unya guys, mangalap naman po ko niya kay wala naman ko ibayabas. Mangalap ko para unyang gabiin ako. Eh para unya dili na ko mugawas kay kapuyen ko mugawas guys. Oy, rira ko ning sulod. Unya kay unya wa man tay mo. Makagawas mo sa unya kay importante mang lakaw. Dito ko sentro ka jud. Akong plano unta guys kay mudaritso ko sa kuan sa tuburan pag human ako sa kong asikaso tanan. Ako antang dalong si Persian niya. Di mo na pwede siguro si Persian isulod sa bangko. Isang mabilin niya na dito gawa ko. Pag sulod ay gawa sa pagbalik wala na si Persian dito na maimpas. Anta kong plano guys, magtukuran diretso ba kay. Pamanggod ako magulang dito katong taga Bukid nun. Nya ugma. Kay baka makauli si Banana mo tuming anak ko niya ni Banana nga. Mula ka lang sa ko si kasona ko to kong gisuan dito kwa unon. Ginugma na lang siguro ko matugtuburan kay para makuha ko niya kung makauli siya. Dito. Dili ra kaayo ko makuan gyud. Kani masigit ko daw guys tabo nagmakatunong ng driver nga abnormal ang makaaway makakita tag-away eh. Ano? Buyan kung malapag ako ra isa kay naba yung mga dagang ibang driver pero mga abnormal dili tanan driver ha ang uban mga abnormal magtatag-away naunang kuan nulit na ng tadaan bisag dili ta makaagwanta ako na hinong ma-report na mapriso ni nun looy ang pamilya gahilak agahulat una nga maglikay ng mga driver karon dagan na kay mga driver karon nga na sa kuan sa social media kung dagan mga na ibang driver nga mga bastuson na ibang driver nga mga buaya kaayo mga igdag kumplente na may ibang mga kuan gud pod mga pasayro nga mo report man na kay balo bay nas pamasahe unsa kalayo pila ihatag nak pamugas guys. Tarpuan na to diri para di maglama. Anak, para limpyo. Yan naman ang gas rinse. Gigamit na ang ganinang buntag ng gas rinse god. Iinit ako mga sudaan. Ito din kay ko guys ay kay. Kulang kong tulog kasi umuko si Persian. Nalubat na raban niya akong cellphone guys. Ay, mag-charge pa ko ani. Ako lang sa ning humanon kay mag-charge na din ko kay nalubat na ko guys. Tapos sa akong lamisa guys, ayhan ako kuan ang gas range. Isa pa sa lamisa. Kanin gud mo lamisa guys. Tagakuan trapo kay ako mga iring diya man gud ang magpundo ang mga footprints nila ba. Ang mga footprints. Wala makauli ko si Banana ugma.
Kani guys, ako ning itanom to sa gawas unya kani. Guys dahon din at sal para ug kuan na natay at sal ug kuan di nata magproblema. Na. Unya dapit ako ni itanom niyang hapon kay pag hinay-hinay po kog pangguna dito unya dapit guys kay ngano. Ning kuan na pud ang mga sagbot, gara na. Munang hinay-hinay ta og pangguna, mayon ta unya dili kayo init kay magunahan ako tanan. Kay dili pa man kayo tag-as ang kuan guys, ang kaning sagbot. May gagmay pa man. Butching. What's it, baby? Di masig paso ng lamisa mo. Ano si Katrina? Paso-paso. Manak ta gas ug pangrapo sa lami sa karon dire napunta sa gas range. Among kaldero guys kay naihugaw gamay kay sa uling ko nagluto gabi sa iro namo. Init-init pa siya, giinit man guni ganina guys. Kani akong ginamos initon. Akong ginamos guys. Ako ang gisa kalami guys. Walang diet. Ang chicken na mo gabi guys, mo ni mong gipamaos kong banana karon kani chicken. Nakasudan pud akong mga anak-anakin sa anak. Kani giinit na ko ni inon-unon sa para sa gawas namo nga. Pero adapted na mo sa gawas nga dogi kani sa ko aning herbal kani. Ako nang giandam kay mangalap man ko niya yung man ako tanan diri sa sulod. Then ako anang iandam daan kay para unyang gabi na nakulutuon guys kay mo na man kog inom mag-herbal. Unyang gabi na po ko mag-herbal. Punta gabi mo ko mag-inom anang bayabas guys. Kay sa kuan mo guna rin tilaok. Muna nga kuan. Muna akong bana guys, ako po na siyang painom og sa kanang bayabas sa bana kay kusog man ni garilyo man. Dili madawat iya ang kuan. Tin sa baga ano ba? Sambat po na siya diabetic man to. Dala man na siya benepisyo guys. Munang ginapainom po na ako akong bana ana. Ayang serpentina nalimtan. Agoy, jagan kay ang sudan gipalit na ko sa dogi sa kuan 2 ka kilo kay wala man si banana gud anam gud akong mga dogi guys kay alas kay na sila sudan unang kidagan na magpalit kay kana sila sa taga-isa na nila ang ilang isdaan na kung dagko nga tamban tagduha pero katong lupoy di man kay tudag ko ang lupoy tag-upat ako ihatag mo ng kalas na sila sudan guys kay kung gamay ray mo ihatag sudan guys agoy di mahurot ang rice unang daganan jud nako na ang sudan nila para mahurot din nila mahurot ang rice pa dili masayang kay ang ilang rice man gud guys ug rice namo usara nya Princess Dia mahal kaayo ba yung kilo mo nang ang ilang sudan daghanon kay para mahurot jud ang rice kaya pag busog sila guys kung di nila mahurot ang ilang rice kay tungod sa kadaghan
Ako ang hipuson kay para pagka hapon-hapon na akong ipanghatag sa ilaha, mahurot ra gihapon. Dili ra masayang. Human ako guys, limpyo na atong banggera. Limpyo na atong gas rinse. Limpyo na atong lamisa. Ang sa kong banana nalimtan yang inom. Nalimtan yang inom. Ang atong budbud na pang snacks unya. Dili na ko magkuan unya guys, dili na ko mag-rice. Wala bitaw si banana, dili ra na siya kabalo. Nasuko to siya ganina guys kay nakadungog siya sa kong vlog may dili na ko mukaon kana arang budbud suko siya sa pagkaon pag pagkamukaon. Ing ko kabusog naman ng kamanting, kabugat busog ang kamanting. Karon guys kay human ako dire sa kwarto ko unya. Bisag mo charge na ning cellphone ba. Sa kwarto ko manglimpyo guys. Maglabay sa day kong basura kay dili pa kayo init. Kay unya init na kaayo ni unya. Unya mag-charge ra ba ko guys kay ngano nalubat na kay ko. Pila naman ni ka percent. Guys dili na ko kakita og kanang gamay kay nga litra guys kinahanglan pa ko mag-anti para 14% na. 14%. Unahan sa siguro na ako ang kuan. Ang basura. Pagkaman sa basura, pila naman ka minute 16. Ay ko sa kwarto. Ako man kuning anam-anamon og kaning labay ang basura namo guys kay di ko gusto nga ang basura diri magtapok sulod sa balay. Awa dong, agi mami dong. Agi mami ba? Ay atang kuan diri ay. Aski. Diri na ko agi sa main door ay. Asa sa kusina. Nga among tiris, limpyo na kayo among tiris guys. Diri, sayo ko ng limpyo. Okay. Murag na po ihi ba? Dali, dali kayo nasikuan. Ay sus, gino ako, dugay kay liyo eh. Sama. Hawa ka, nagkangkian ko sa kuan, sa ihi. Ikaw, agi ko dito ganina, kaya naa ka dito, di ta kaagi. Pagbuang ha. Hindi ako kakapoy. Taga adlaw guys. Mga lang trabaho guys. Taga adlaw. Ano akong trabaho. Na po tae guys. Mabunulig po tae. Diyos ko Lord guys.
Tag-asa pa lang ako ang kuan guys. Kaning unsa ni? Malunggay. Tinanglan ako putlon. Atong ilahi ang malata o di malata. Nakita ra ba guys? Yan guys. Dali na ako pero mga iruan mo mga nini. Ay, min buntag. Ano po day ka diha? Oh, dana wala na ka nakabalik Manila. Ah, obi na ko nakagkuan. Malaysia. Dungan dra mo? Maayo. O gani no be, si kuan ka magsibo no? Lagi. Dugay pa ko siya dito. Ah, sige. Nan ako labay basura, guys. Ay, Diyos ko, Lord. Mangalap lang sa siguro ko ani, guys. Ay, kay para unya di na ko magawas, guys. Ay, kapoy ang magawas, guys. Ay, kay
Baka muulan. Nag-atang na po ning wakwak diri oh. Agi ko dong, be. Agi si mami, be. Awag si atang. Anda kong tawo. Kisa mami. Kisa agay ko. Kisa mami. Langi kayo na siya guys. Pero maglagot lang daw siya kay sipat kayo. Agi sa mami. Agi sa mami. Kana. Pag ilang dong, oy, muram nagmakina na imong tingog. Sige ko. Okay, labting boots. Karon ka na o siluso kay na siya guys. Oh. Magbuang ba? Makibalo siya guys. Lambingon ako si boots. Suko siya. Ay, Diyos ko lagi. Gihanga ko guys. Uy, taas na tong video. So, diri ra tataman guys. Salamat sa iyong suporta. Pag-like and share sa akong Facebook page, Facebook account, pag-follow sa akong Reels TikTok. Thank you so much sa iyong pag-subscribe sa akong YouTube channel. So, amping ng tanan guys. I love you all. God bless. Bye everyone!